Lami siya, although lutay siya, pero lami jud siya. No, lutay siya. Naman sa tingali gahi diri ha. Saro, gabiin na ako tirahon ni bakalan ni. Wa lagi magsurang-surang sa kuha. Bingka di ay, di ka mukha sa kang bingka. Bugdo kay mong bingka ba? Sakto sa liki. Sakto sa kalami. Animal. Parang naman sila diri ah. Pamilyar lagi ni nagdit-dit. Murag nakadamgo bukan ni ba? Bingka girl, isgot naman tang muratag magtiayon. Kabantay ka ng mga pangkaslon. Diha pun mo ni plastar kung asa na kukuha na kung bakal no. Asa kung ka na nigikan niyang suga-suga diha ah. Naghilak ng tagiya na ba? Kabantay ko ana. Pag unsa sila maghinungitay ba? Ay, katong manana. Nata. Pero bayo sa ta, imahan niya akong bingka, ako na yung musuman. Sugat niabot ka, walay pagmahal. Ulo, naginungitay na oh. Murad yung mga minyo ba? Ako ang kalipay, huwag unta nga magdugay, walay biyaay. Kay sugat niabot ka, walay pagmahal. Murag correct ni mga bataan niyo. Bulo, bingka girl. Huwag mo abot ang panahon nga maakuha na ka. Dili jud ka pasakitan. Sure, oy. Kasi gaya-gaya ra ka. Puros ra ka istorya. Lagi bingka girl. Andam na ako ihatag akong suman kung kinahanglan. Tinud-anay jud ng imuha. Siyempre, andam kong magpabilin sa imong kiliran, magkinaunsa man. Bingka girl, kadungog ka karon. Bingka girl, can I have this dance? Sure, wait a while. Lo, sayaw kung mabuwang mo. Sugat niabot ka, walay pagmahay. Kay ikaw ra gyud ang ako ang kalipay. Huwag unta nga magdugay, walay biyaay. Kay sugat niabot ka, walay pagmahay. Sayaw lang ganin nga tuwa bingka girl. Man na lang ba, malingaw tarong gabion na. Sure ka nga mo ko apingan ha. Usa ano, pati pa ko sa mga tambay diha ah. Ay, kabala ka. Naman kay sandata. Sigay lang gud sa imong dako nga mata. Medyo nakahalatan ako sa imuha. Puro ragi ka papansin sa kuha. Wala bingka girl, kanang malipayon na jud ko makakita ko ana ba. Ana kong bingka? Imong mga mata way sama, lamig kay tutuk-tutukan ba. Sugat niabot ka, walay pagmahay. Kay ikaw ra gyud ang ako ang kalipay. Pero Tansa, nakikawig. Parehayog na ang imo. Ay, sus, si Jericho. Dili, uy. Makag na akong kabayo. Ginainsulto, man tingali ko ni mo bingka girl. Wala magbud. Ano, nasakitan day ka. Gamay, pero basig namali lang kag-deliver sa imong pag-istorya. Basig buot nimo pasabot. Murakog kabayo, pero naong nako kay Jericho. Ano? Kabalo ka bisuman, asay gusto na ko sa kalaki. Taas, moreno, o tarong may gugma. Og labaw sa tanan, butang sa lugar ang pagikayaga ba? Na, tura, mauna, puros naman kong kayaga-yaga ba? Giingnan ko ni mong dakog mata. Sakit ay wepod siya. Mo nag-iingnan ti kag mura kag naog kabayo. Masakit ng balsan, di ba? Naunsa man yung mga bataan ni, mga bagay pag-date, nag-away na.
Gusto man. Imo pa nang gitulog. Ginansya pa kag muta. Pasensya kayo, bingka girl ha. O pasensya sad kay. Huwag sa tanan nimong giingon, kasagaran wala ko ana. Taas, guwapo, rag, isumpyado man ko ana. Basig sa tarong nga mo higugma, siguro napa ko'y pag-asa. Ambot ni mo gusto man eh. Pero kabalo ka, bisag wala sa imong physical nga appearance nga gusto na ko sa kalalaki. Ay kabala ka. Di sad nimo kailangan nga magpakaroon inon pa. Kay Hala, siguro dawat gyapon ko niya. Kay nakagusto na sad siya sa kuha. Kay makakita ra ko babae nga makagusto sa imo. Sige na, biyaan natin ka kay magluto pa ko ka. ka girl. Agoy, gibiyaan. Bahala ka diya, gusto man eh. Hapit na marot akong gas rin. Huwag pa na ako nakuha ang bakal diya.